Nibuhagay naman. Ang anak, ako nang hinimasa sa kong naw. Wadi ko kapugong tasyo, eh. Nabusikad na yun. Gusto mo na yung kaon di ay. Oo naman kong bayapas, eh. Ambot, pinagdaot na ako diyan. Kaya di kayo, no? Mga drama ka na depressed, no? Oo. Ay, nako. Mabati ba naman, Senador? Lalaki, senador. Nabati ko yan sa sakyan na, nagdali-dali kong daog. Ano, senador? Lalga. Usba. Okay, nadali ha. 1, 2, 3, go! Mga higala niya ang napasumpay sa itong laing drama nga naguluhan. O kaya ko, Bi? Ang nangagi, nakita na to si Erma nga nagtuwad-tuwad dito ng Patsoy. Nagtuusap si Berting, nasigbin ko na si Patsoy. Ano ko taon na kadabrita? Kung sige tuwa-tuwa sa kabugangan. Naglain lagi akong kuto-kuto. Nakabaw na ba si Leonardo ni ini? Walik si Masayod. Kita rin yun na nahibaw ni ini. Aawiya ba yung banaan? Berting... Ugmahon. Di ko magbana niya. Pero, sabi ilo ni mo na. Ano niya, dumata. Ang pakaw sa... Ang pakaw nga ako gumibero sa Ayaw lubig. na Berting. Ano ko taon? Kay hapdos kaysa ko ang kibot. Mads, good morning, Mads! Oy! Hello, Che, Jaborto. Oo. Napil na ba kasama ang jokes dari matag Oo, adlaw everyday na mag-PM sa ko ang apel na di sa MO Orion si Che Jabordo. Oo, ba si JP Compio? Diba? Asa naman si Che Jabordo? Mangita ang mga listener sa Masayday iya. na lang ko diri, Koys. Ah. Sugot mo. Ay, oo! Sagot mo tayo. yun! Ilisan man ako si Ate Pres. Ganahan man may kunaka kay Oo. hindi magkakaon. Mao. Ay, oo. Ganahan mi pagmuduo si Che diri kay Lucy. madunggan sa mga sukiting paminaw nga Oo. natay ano diri gwapa kay tingog. Ay, oo. No? Ah. Sila asa man tong gwapang tingog na nga si Chichi. Oh, sa drama siya atong pada sa papel nga Oo. katong kuan, Sa katong papel. mamunal og bag. Sa papel nga mamunal og bag. Ayaw i-provoke So, kay wag basig na ang magbasol. bunal ron. Dili na trapo. Pre. Dili na trapo, pre. Wag na. Bag. Yung mga tagak ang kuan, ang unod sa bag. Ikaw yun ang unang mupunit. Kinig mo ba sa suot si Ma'am Oo. Cheche? Mo na Oo. yung pedo. Paminaw, ha? Ano? Wala ba tayo nagsunas porlan ano? Sama ka, oy. Sama ka, pre, oy. Ayaw, itaon, pre. Oh. Kada ganing alas 3 hapon, Oo. padong na dito sa sementeryo. Nagbakas ang tanan. Oh. Anak yun. Oh. Di mo kay diri, no? Hingaw kay dito si James, oh. Tanawa siya na isa. Kasi, tagayin niya ni ako ang kumari og lima ka order nga ASF. Kanang walay pipino, los, ha? Nawagyaw-yaw ba yan siya, pre? Oo. Kaya nga daw ako ang sudan. Oo. Puro daw karne. Oo. Wala pipino. Ang iya daw daghang kay pipino, gamay rang karne. Oh, nahibong ko kakog lang Lucy. Ano? Ingon ko nga, Ah. nga naman isa kung kumari Lucy nga puro man ni karne. Ah. Ako dagan may pipino ani. Ah. Kasi pa to naman ako, rabbit. Gangilngig. Grabe naman ang ano natin ngayon. Ay, every tayo binisita nito ni ano ni Oo. Mad Chichi. Bago ni siya gikan nakaogal Sa field, ano, sa sa field. field Mad. Di ka na, daghan akong output. Ah. Ah, Sa may diba? mga
labas nga balita O, ron, tagaan ni Mads. guidelines, Mads. Ang mga labas, puro na maghapon drug, so may kaundangan, oy. Ay, ganun pa rin ang mga... magbago na mo eh. Mangutana lagi unta ko sa katong kuan, police nga. Oh. Unsa magidiay ng Glock nga permanente man na ma-accidental firing. Ah. Kambiuan na lang siguro nato ng inyong kuan sir, ang inyong issued firearms og .38 kay makasukol pa. Ang Glock kay di kasukol. Di kasukol. Oh. Ay, ano, gamay din ang Glock. Di mo makita na personal. Kita ka, na. Okay. Nakapalit siya ana. Doon ako na, doon ako Glock. Doon ay Glock si... Oh, doon ako na. Oo ba? Oh, nakapalit din siya, di ba? Pre, ingon ko sa imo giprenda baya niya. Ay, oo, tama. Ah. Para sa Glock. Wow, Ina di ito nakadako ako na-print. kumare. Matag paghatag nako sa pistola. Oh. Lingko, imo ni gipalit ko gid ni. Oh. Ako gini gipasingtan og gimatahan og kadlawon. Pagdawat sa pusil, lingko nga. Pusila sa ko ng imo. Kuya, pila ka adlaw na pre, wala na nagpakita sa iya ha. Wala na nakita ang pusil, wala po niya nakita ang gihatagan sa pusil. Kasi gi-assign may sa lain at lugar gi-assign. Nakita mi na siya sa airport. Oh, ay. Oo, oo kanang nga. maghiling bitaw sa mga musod. Oh. Ah. Ilan ni Point. kunyag. Ingat ka sa imong flight. Ikaw mo to way how? Tuway Ano how. man siya rason? Ano man siya nga ma'am, encove ba ya? oo. Bawal ba? Bawal. Bawal. Oo. Oh, encove ba ya? Ayun. Like, di man gusto inkob amo O, sa inyo? Inkib. Ano niya oy? Giga! Grabe talaga ang ano. Taba ng utak talaga ito si, ano, si Ang Ate tikon mo Chrissy. dahil no, bisag idaran na. Amo lagi na nuts. Saman. Ang tik mo kakatch up pa, bisag idaran na. Nalimay Ay, ka nang iba yan, estudyante nag-level pa up ko, yan. kafgo na siya. Oh. Sino di ba ang gid kay elementary pa nag-duty na sa Diggs OW? Kuya, oy. Oh, natubay sila ni Bam sa una. Ah. Nangayog libre ka ng chinilas. Oh. Karon ikaw na ni librehon niya og tsinelas. Oh, nanghatid gina na ko di ko Corina Sanchez ha. Oo na. Sige. Ayun. Bye! Thank you very much, Mads. Thank you, Mads. everyone. Ayan. Good morning sa mga bitter na kabatch. Di ba, Koy? Yeah. Mag-move on na ta. Humana. Bita. Sige, mga pamilya. Ate Press, Senador Manny, greetings sa tao sa tamo larga sa tuwang sender. Ay, Ayo. Ay, i-greet ko lang si, ano yan, si Mami Annalyn, mamiminaw dyan sa Daigo Jimpre, sila Bibing, sila Buniyong, Dudong Kubra, silang lang, si Ate Dali, dyan sa may painitan. Thank you very much. At saka, namiminaw si Tita Venus ngayon. Oh, Napakasayo pa ng nag-live. magbata. Live. Nag-live yan siya. si Oo. Madam Venus Aguilar. Oo. Ingon po akong itimbaya si Lani Anino o si Carl Eric Alindao. Oy! Ay, nagtatanaw pala sa atin Oh, si... yan, oh. Ay, ayan o. Doon. Carl. Carl Eric Oh. Alindao. Ay, Ano mo diyan? Hello, idol. Ah. Nandito pala si Carl Eric Alindao. Oh. Oo. Akala ko Alindanaw yan. Si Carl Eric Alindao. Oh. Muna siya sa una senador. Ayan. Meaning muna siya ang kilabot ng NHA Agdaw. Bakit pala? Bakit kilabot ng NHA Bangkal? Agdaw. Ay, Agdaw pala. Nagapuyo ko sa una at bang silang balay. Grabe talaga yan. Pag magawas nga, dagang kayo maglingi-lingi. Yung motor sa una katupang kuan katong HRM 125. Katong color blue? Kato. Oo. Grabe, Buti daga- yung motor sa una. Dagan na lang. HRM 125. 25. Ganun pala ang motor mo sa una, Carly Eric Alindao, yung Oh. HRM 125. HRM. Oo, daghan na tingali kayo gipabulhutan, no? Ay, Itong motoran niya, Mm. dito ko niya naangkas nga, una ko niya natilawan.
Bao ba? Dito, Oo. basig ikaw ang nag-clutch ni Sir Carly Oo. alin daw. Ako'y likambyada. Ako'y likambyada eh. Oo ba? Ay, hinigo kayo. Hingigo. Dato naman na si atong idol Rose Manila, no? Oo, nandyan. Ay, nag-live pala siya sa Manila kasi alas 9 pa pala ang onboard niya. Ay, kanang Oo. isa lang magkasulti ni mo diha. Dol, Oo. i-hook up na lang mo diha. Mag-angay na lang gunda. Pariha naman kabaw ah. Bao man. Ay, nagpa-greet po na yung senador og Ate Pressy, Oo. ang atong calendar girl. Ay, kalendar girl Si natin na. Inday Ingkid. Nagpa-birthday greetings na po siya, no? Elaine Balili ng Sandawa, happy Oo. birthday. Ay, Ayan. nasayod na dito Oo. ko sa trabaho Ano palang trabaho na Alis Ida Ingkin? Ngala. Oh. Oh, naano siya monitoring sa kanang nag-birthday. Monitoring. Oh. Lady Bang, good morning. Ay, nahulog. Imong phone na mahalon daw, hapit nahulog. Ay, kuya. Hoy, may butang hindi. Si ano, Ate Press, ikaw dyan akong gigreet dito sa TV. Ay, dito ba ito nimo? Oh, gigreet kita ka. Wala ko gigreet na ng si Senador o si Bong. Abot ba? Ano kay ko ganina, na favoritism. Oy, salamat kay Likas. Gimingaw. Ang giluto manggod, Oh. rabbit. Ay, rabbit. Duman na pa imong ipon nga dagko sa atong bahay. Rabbit mo ginato? Oo. Dahil may sabnig patin ba yan si Hey, Ingkid? Kim. Kaya hindi pwede ka unog karot. Ano ko ba? Hoy, Ate Press, padulong na ko diya karon sa gap no ano. Oo. Dili puhon kay hapit diri sa studio kana diri ang rabbit. Kung pagkilawan yung, tinood ba na? Tinuod. Tinuod ba? Mga Rabbit. minutes sa imong lawas? Naay mga tinuod ni nga tubag no. Naay Oo. scientific research nga rabbits are aphrodisiac. Or naapoy uban ni contest nga dili. So I think depende siguro sa imong lawas. Oh. Kaysa si Inday bisag ginamos lang init naman ang lawas. Sa Ate Press di ay. Dili na siya mag-matter sa Oh. rabbit. Rabbit. Pwede ba daghan man katong tintin sa cow, di ba? Oo, Ano man na oo. aphrodisiac, Katong- durian. Kanang gini mong soup number 5. Soup number five, Yeah, oo. ano man ang mga aphrodisiac. No, buot pa sa buot, baka init sa lawas. Oo. Oo. Yun na lang tatubaron kay basig buntag pa ka. Katulad gini kaon ra kog bato, ning init na ikong lawas. Wala ka init imong lawas. Oy, Ay, saan ngalang ka pa lang yung ilong. Ay, lang ko ako ilong. Okay, nasikaran ka kus baboy dito. Ano pa sila ngayon ako? Alternatibo ko no sa baboy ni Oo. baboy. Ano mo uy ako mga igagaw mo malipay ani. Oh. Kay kabalo mo, Oh. another scientific research matod, daghan dog most pigs are twice as smart sa dogs. Oh, matod pala So, bright Masulti kita, mga nila. baboy. Ang Bright baboy. ang mga baboy, may na magduko-duko kay mauwaw na sila. Sa kabret sa mga baboy, magigban na good. Ano lang? Ako man no? Ano, ang taxi driver ako nasakyan din nakalimot ko siyang apelido ko. Pangalan. Kaduayan. Sir, Kaduayan, salamat. Oy, katarabang taxi driver nga imong gisakyan. Oo. Nagpuyo to sa Babuyan Island. Oh. Babuyan na. Kumakayang Babuyan Island. Mura dito ka bang kiro-kirupi. Itong baki ata. Guys, dahil pag maato gani ko, dira gani isa ka na gani angel funeral. Makayon dyan ko ba nga, dato lang guys, Inday no? Ano man? Kapag niya, Anong sa'yo katapad? Frog Cafe. Nakakita ko, may pas-Inday, nakatigong na. Oh, nakatigang ko kay sige pa ko panindag baboy. Kanya, sampal pa kang baboy ata. Ay, larga na Ate Press. Ano na? Mabaligya pa ni kang karburo. Puti ang naong ni mo tiguwang kang bayuta ka. Kasi nag-insert. Bulat ka mo santol. Asa tuburat? Imong santol. Di ba to santo na ko nakuptan? Sito. Sambag. Agay.
Day, kumusta yung lagay? Ay, ingon bitaw tong kuan, ingon tong na hospital ba? Kay na discuss sa motor iyang bana. Ingon ang to asawa, "Dok, kumusta man akong bana?" Di tagaw pa ning doktor. Masila na kanyang lagay. Ingon ng asawa nga, "Ngano na apil man lagay, Dok? Nga napangos naman tong naong." Aga! Agay. Yatay. Lami kay mabayot ay. Oh. Kaning singil lang kita mapildi. Sige, ano man? Oy, kantigo ko di mo bayad oy sa laki. Ha? O namatay ginatawag nga win or loss. Ito sa lalas, no? Wait, no. Wala lagas to kay Winol. Masa ni Pres. Oh. Ay naman eh. Dahil bala na. 1, 2, 3, game to. May buntag Priscilla, Kuya Cards, o kanimo Lady Bang, o Senator Manny. Tawagan na lang ko ngan nga Tanya, nga taga Turil ng siyudad sa Davao. Apan una ninyo saysay akong suwat kaagi. Paligo na sa pagtukar sa awit nga dagaluhan, the Facebook. Facebook. The Facebook. The Facebook song. Song. Ah. Sabi mo ako adobo. Basa ti Pres. Priscilla, 31 anyos nako. Nga babay og usa ka magtutudlo sa usa ka eskwelahan diri sa Turil. Priscilla, kinilaging di ta kaayo gwapa. Lisod kayo para sa kuha nga side ati press. Kabalugit si Priscilla ana. Kay Parehas man mo. kay dugay na gyud kong gustong makabaton og hinigugma. High school pa lang or high school pa man gyud ko last nakabaton og hinigugma Priscilla. Uy, dugaya na, Ay, uy. dugay-dugay. Ugan na kaning bayhanan ni. Kadto ka Dugay lang na ugahi. kayo niya, papila bagyod. Og di na ko ganahan anang papila boy. Iro na gud ako ang gusto. Di na kong papi. Dito Priscilla, sa FB lang ko nakalantaw og prospect nga lalaki Priscilla. Usahay gani makabati ko og nga inggit sa mga or sa makita nako nga mga mag-uyab sa FB. Sweet kaayo sila. Ako rin ako rin yun tingingon sa comment og sana all. Walay forever. Kabitan ni Bayhanan. Priscilla, tabangi ko be. Unsaan man ni oy? Baliktad kaya mo ang sitwasyon ni Sarah Geronimo. Siya ditugtan sa iyang mama nga mag-asawa. Ako sus, hagbay ra kong gitugtan og paminyoon sa kong mama. Ang problema, wa may mama si Mateo na nasaan nako. Uy, sama. Ay, mama. Ay, sama ni Mateo ang nasaan nako Priscilla. Ah. Swat mo kitampo. Inyong swat magdadako. Tanya. Dapat. Suwat. Gusto na ko. Suwat magkatampo. Kini man good si kuan balikan sad nato si Sarah Geronimo. Ay, sige. Ay, oh. Mm-mm. Ano? Daghan kay nasuko sa iyang mama oy. Mm. Ngano ko nung ditugtan nga Na, na sa 31. 31. Mag-32 na. 32. si Sarah. Mag-32 na. Oh, unya, usa po ni gustong pagitaon sa iyang mama Mm. nga si Mateo buotan unya Oo. kuan. Dato. Dato oh. Oh. Unya usa pa day iyang gusto. Ingon ko nga, basin si Mami Divine makigminyo Mateo. Isuda no. Oo. Ano masabi mo dyan, Lady Bam? Diba, divine good at chili. Wala man mao. Wala. Wala magkutsilyog now. Kawawa kasi na ang ano no, nung nagsago-tago na lang sila pakasal. Oh, ingon anak ba? Kanang sama aning
problema ron sa tong letter sender Tanya. nga si Tanya. Hmm. Naglisod siya pagpangita og uyab nya. Tig-ingon na lang daw siya dito sa FB nga sana all. Oo. Mao na yung kalaki sa mga uban dyan, no? Oo, Sige na lang, sana all, sana all. Oo. Pinahin mo sinabuhi. Ate Pres, hugot lagi ka. Oo, kagaya naman yung uban. Kaya iya. So, ano ang masabi mo dyan? Wala pang... Kung ikaw makabaton ka ko Ate Oo. Pres, kanang mga anak di mo si JC. Oo. Oo, kung palangitan, may ngono siya nga mami, magminyo na ko mami. Oo. Ay, ingon gid ako nga pili agi ng laki nga ilabad ha, udi mo biya. Ah! Laki kaya ang ipapili mo Anong JC. laki? Okay, o yun sing naman po. Nauyot sa kanya tayo. Like mother, like daughter. Like what? May na kayo PI, oy. Kaloy, O sa ba inyo ikatabag ani Bam sa atong letter Oo. sender karon? Iya mama ko, paminyo na daw siya. Paminyo ko na daw ko ni Mateo nga nasaag niya. Oo. 31, maestra, dublado na sweldo ani. Dublado na pressure na. Siya, no? Pressure na yan. Oo. Presyo na, 31 na good. Oo. Ikaw ba ni di ba, masa ba yung ideal edad para magminyo? O sa ba Nalala. kay ikaw, 52 naman yung karon ba? On track. Sige, tayo. Ako 52 na ay birth certificate ila Juliet. Oo. Itabi ato ko sa imong birth certificate. Bagikon ko pag-ingon. Grade 4 ko nakasadig sa OW. Elementary ko na nakasaradyo. Kung ako ang 52. Dahil topic kay tuo. Parang na ko chikahan. As to the question, gapnod man ni ay na lang ko pangutan Topic kay manunod ideal basta gusto kag lami birang. Bita. Oo. Basta na kay kanabitang sitaw ka na, panggasto ba? Oo. Oo. Di lang sa kasal ha, pati po sa inyong pamuyo. Oo. Mahal bayarong kuryente, tubig, internet. Dakong bayro, dagag bayro nun. Mahal biya kayo mag-internet, mabayad biya gyapon ka bisag way signal. Wow! O dito no, kaning mga internet connection. Kahugot. Bayron gyapon bisag way signal. Oo. Oo. Advance ba miningil bisag hinay. Ya, May pa man laki ani kay maningil advance pero paspas. Ini yung pinakakuyaw ni Dibam, ang press ng senador. Oh. Unlimited call, Oh. pero na-limit. Oh. Tag 5 minutos. Oo, puto nagkalit. Punto lang kalit. Oo. Oo. Sa unlimited ninyo. Nakalagyawit. Wa mo mabuang? Ito na hugot gid ko ato. Oo. Hugot siya agad. Oo, lagot Gagwapo tayo. ni Ken Rigner eh. Agi na po si Ken Rigner. Oo. In fairness, Ate Pres, bagayan gid ko sa inyo ni Ken Rigner. Oh, kay nagkaan isag suman gina ilang lusing. Hmm. Ning ko nga, lami as imong suman Ken ay. Paingkay ba ko ana bi? Mungga ba ito yung sumano kay marag marag Oh, naisay ka ng naitom. naitom ka ng kuan ba? Kanang Muron. Muron. Oo. Muron. Oo. Ibos. Ibos. Oh, ibos. Pinabot ba yung binaki? Binakit Ay, nga. binaki, na binaboy. Dagan kay kanil kanino. Binaki. Oo. Na gani ano katong gagmay gani nga marag suman. Oo. Inunano. Bakit nakaan nilang kukoy? Nila si Ami, nila si Carlos. Kasi mga tasuman. Inunano. Ano? Pero kanina ba may mag-invite na ako si Sigo. Marlon, no? Oo. Pagluto sa rabbit. Oh, silang Roger. Oo, kaya nga naman, unsa man, nga naman nabay Inunano? Ha? Ano magkuan ba? Magpanon mo. Oh, ay mga oong kabang. Ay, mag-una ka, Day. baong kabang. Mag-una ka niya, sila pito. Oo. Ay ho! Ay, ay, atangan na lang natin yan sa Gapnod. Ay, sige. Ano ang mangyari kay Tanya? Salamat kay mga kapamilya sa pagkabanuban. Manamilit Ate Press. Ay, di sa ko manamilit. Di sa ko mupanaw. Ayaw sa pagpanay na panaw, Day. Oy.
Wala pa ba na-impas imong yun, Peter? Ngay para og mga suking tigpaminaw Kasing-kasing kong ginapit sa pagpada sa inyong nagkaling-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka. I-address lang ng kalamanon